Nagkahiusa karon ng nagkadaiyang ahensya sa panggamhanan aron pangandaman ang pagbalik sa mga kabataan sa klase alang sa school year 2026-2027. Ipangunahan ni Department of Education Region 11 Regional Director Alan Farnaso ang mga aktibidad o gitambungan sa Department of Trade and Industry, Land Transportation Office 11, City Traffic and Transport Management Office, Local Government Units, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines o nagkadang ahensya sa panggamhanan diin giskutan ang luwas nga pagbalik sa mga kabataan sa tunghaan. Naseran nga matud kang Farnaso nga ang maong aktibidad importante aron masiguro ang suporta sa nagkadang ahensya sa panggamhanan nga motabang sa Department of Education 11 aron luwas sa mga kabataan sa ilang mga klase. Dugang ni Farnaso nga andam ng Department of Education 11 sa balik eskwela karong Hunyo 8, 2026 adlaw Lunes diin gilauman nga ana sa 1,450,000 ngadto na sa 1.5 million ka mga kabataan sa elementarya ngadto na sa K-12 program naglangkuban sa public ug private schools. Mahinungdanon gay kasi ang atong giingon is kung tinuuray nga seryoso kita, dapat ang seryoso para sa mga bata. Because sumala sa akong panawagan ganiha is the strength of the nation is makita ang kusog kung kamao kita mo amlig ug mogbarog para sa mga bata. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, RadyoMaN, Bien, Abanos, RadyoMaN.